Uy, may tao. Ako rin daygunan, be. Nindot tinak mo. Ang kuwan ba? Nang kuwan sa ganito. Nang Ay, ma'am. Pwede ka manaigon, ma'am? Nope. Manaygon, wala. Wala may kwarta ron dong. Napad yung problema. Nakoy ganahuna. Dagay kong utang. Wala ko'y panghatag sa imo. Lain na no, ma'am. Uy, pampait na mo bugas, ma'am. Wa may bugas panghanda. Ah, sige, sige, sige. Kantahin ko, be. Sige. Anasindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, tuling ang kakakulay ang Pasko. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, in the Happy New Year, Pasko, ma'am. Ah? Ora to dong? Oh, mara to, ma'am. Mara mo to akong kanta, ma'am. Wapo sa tingin. Yapag. Yapag. Ay, dong. May piso. Oh, ate, piso, ate. Kuan man na, bagay pud nimo kay batik kag tingog. Piso ra. Di mo na kapaytog pagkaon ng mga Pasko, te. Pasko, maro, te. Nawain, makasakong tingog, te. Dong, wa may pili ang Pasko dong. Dapat kung Pasko pud, ibagay pud nimo tingog. Pati makatingog, so bagay ra pud ng piso nimo. Ay angay sa imuha dong. Sa di gusto nimo na madawat nya mao pud kwarta nako. Pasko, mataron, ma'am. Mama, nabagay sa mga batasan, ma'am. Pati ka po kapatasan. Ayaw pang ramukol. Kay bati man kay kag tingog, bantog. Bagay raman na sa imong piso. Mo gyud. Ang piso bagay pud sa imong costume, tanawa gani oh. Outfit check. Nakachinilas, bagay ra pud sa imong postura imong piso ko lo. Oh, nagtapak-tapak na karsunis, then nakachinilas. Outfit check. Then naong pud tag naong pud tag pisuhon. Bagay ra pud nimo. Salamat lang sa piso, ma'am. Pahit ko yung dago, paktulong na ako. Picture picture. Hindi na pa data. Ako na po, Mirigel. Picture ko, Mirigel. Ay. Ah, okay na picture picture. Ah, Okay na, o di na. upit check. Check. Oh, kaya itong piso, ma'am, eh. Masakit na sa wala gyud ko'y kwarta. Kulang pa man magyatag, ma'am. Ma, wala ni kilain sir. Maura gyud na sir. Nagunsa makadiri. Wala abot makadiri sa akong picture picture. Unsa makadiri? Tapos ang ko diri, ma'am. Kay, sugod ako paktulong. Nakadlok. Sugod na daw siya paktol ni Ricky. Lumi na. Dito na.